mga kapaglaom may gabi ka ng tanan. Welcome no sab sa ato ang ikaunom nga gabi ni natong series sa Blaod o Biblia, usa ka moral recovery nga hisgot kabahin sa balaod og sa Biblia dinhi sa Hope Channel sa Southwestern Philippine Union Conference. Ang ato ang hisgotanan karon importante kay sama sa miagi pod nga mga gabi. Gusto ko nga magkig-usa kaniyo sa pag-ampo alang sa atong pagsugod. Diyos nga labing balaan, tagi ikaw sa mahilaman nga kinabuhi amo ikaw nga pasalamatan sa lain na po nga gabi nga kami nagapadayon ni hisgutanan sa balaod og Biblia. Salamat Ginoo sa kagayunan dinhi sa Hope Channel nga nakahimo kami sa pagpatugbaw sa mga tingog, sa pagpaabot sa mga kabalayan alang Ginoo sa paghisgot sa imong mga pulong sa paghimaya diha kanimo. Pasaylo kami kun din kami napakyas. Naghandong kami ikaw maghatag ka namo og kaalam, kusog, makahimo kami sa pagpadayon ini sa ngalon sa gawon ni Jesus. Amen. Kagabi, doon na kita gipanghisgutan ng mga butang, nga may kalabutan sa kalihukan sa barangay, sa katarungang pambarangay. O karon na po nga gabi, maghisgot na po da og butang nga hilabihan ka-importante. Sa akong pagka-prosecutor for almost 20 years, sa sobra na sa pulo katuig ng kong pag-lecture mahitungod sa katarungang pambarangay, wala pa jud ko'y nakita nga barangay nga nag-execute o hilabihan kalisod nga execution sa pagpahiluna o sa pagpaimplementar sa mga nasabutan diha sa barangay. By the way, ang atong programa matagabi, akong ipahibalo kaninyo nga ugma pong adlaw, medyo pinasahi ang ato ang lecture tungod kay dili na ta didto sa gabi, adto na ta sa alas 10 sa buntag atol sa atong panimbahon sa Sabado. Mga gi-invite po nako ang ato ang mga viewers, ang atong mga kapaglaom, ang nagpadayon sa pagpaminaw sa atong lektura nga inay gabi ato siyang paminahon sa panahon sa alas 10 sa buntag. Ang atong hisgutan, importante kayo ugma pon tungod kay ang atong hisgutan jurisdiction og venue sa barangay. Kay kung walay jurisdiction ang barangay or improper ang venue sa barangay, dili mahimo nga ilahang dawaton ang kaso. Ug busa giimbitahan ko kamo. Karon nga gabi, maghisgot kita og importante kay nga parte sa katarungang pambarangay. Kagahom sa pag-implementar. Gituwag na to ni execution of settlement. Kung nagkasabot na ang parte sa barangay, dayon mo ingon siya nga, mubayad ko, pero wala pa mo ko'y kwarta, karon na lang kong mga sunod bulan muhatag or sunod simana muhatag. Karon og dili muhatag. Unsa may buhaton? Ang nahitabo, si kapitan mo ingon na lang dahin, hala, ingnon yang sekretary, isyuhin na lang ng certificate of action para i-file na sa korte kay gahig ulo, pasadsaan nga mubayad, ya dili di ay mubayad. Sakto, mga kapaglaom, dili siya insakto. Once nasitol ang kaso sa barangay, ang settlement nga gipirmahan sa party, that is equivalent to decision of a court. Decision rendered by the court. So kung ang imong settlement gipirmahan na, parihan na siya gibugaton sa decision sa korte. Ang sunod niya na is execution. So atong tun-an karon saon man. Saon pag-execute, sulod sa unong kabulan gikan sa inyong nasabutan, ipa-execute ang nahimo ninyo nga settlement diha sa barangay. So si kapitan, mamahimo na siyang sheriff. Lahi na po nga papel ni kapitan karon. Dili na judge, mahimo na po siya nga sheriff. Apan paglapas sa unong kabulan, di na nimo pwede ma-execute sa barangay. Ang party nga gustong magpa-execute, muadto na siya sa korte. That is why, pag human sa pulo kaadlaw, sa ika-11 kaadlaw nga to sa ika-15, inyong isubmitar ang inyong nasabutan, ang agreement dito sa korte kay ang korte na ang mo pa-execute ini kung dili kini ma-execute sa barangay. So atong tun-an karon, ang unom ka bulan asa man ni magsugod og gihap. It's either magsugod ni gihap sa adlaw nga rin kamo nagsabot or di ba ka sa pizza diin kamo nagsabot. Pinanglitan nagsabot mo nga karong mga 3 ka bulan ahya ka mohatag. Pagabot sa 3 ka bulan wala mohatag, diha ka magsugod og gihap og unom ka bulan. Nga diin ang barangay maka-execute. So atong hisgutan karon ang mga pamaagi unsaon ni kapitan pag-execute. Kung gusto kang magpa-execute sa barangay, mupasa lang ang party og motion. Nag-ingon ko nga party kay dili tanang magpa-execute complainant or dili tanang respondent o magpa-execute. Pwede si complainant, pwede mag-execute. Kung mo ingon si respondent nga, sige mo bayad ko para pasayloon ko. Ang mo pa-execute niya na si complainant.
Pero pinanglitan og ang inyong gilalisan balay ipakuha kay nakatarok si respondent og dili iyang balay. Muingon siya nga mo hawa ko pero magpaayuda ko sa pagpaguba sang balay. Asa man ko mobalhin. So magpaayuda ko. So si complainant muingon siya nga sige, moayuda ko, mohatag og 10,000. Karon sa man ka mohatag 10,000 karon sunod bulan. Pag-abot sa sunod bulan wala man mihatag si complainant. So aning panahon na karon si respondent na po ang magpa-execute. Mo nang muingon ko depende sa party kinsay magpa-execute. Kung kinsay magpa-execute mo pasa siyang motion ngadto sa punong barangay para ipa-execute. Pagkadawat ni kapitan, magpadala din si kapitan og pahibalo ngadto sa kaatbang sa PICAS party may tungod sa motion for execution. Now, inig makadawat na si kapitan og motion for execution, iya sang sutaon kung tinuod bagyod nga wala mo bayad. Kay uroy og himbayad na naghasol-hasol ratong usa nga nagfile og motion nya nakabayad na di ay. Dayon itakda ang pitsa sulod sa 5 ka adlaw gikan sa pag-file sa motion for execution. 5 ka adlaw itakda ang hearing. Niining 5 ka adlaw lantaw ni kapitan og voluntaryo bagyod nga mibayad gikan sa pagpadala og motion for execution. Panahon sa hearing iyahang sutaon kun wala hintuman bagyod. Dayon kun nahinglabay na ang 5 ka adlaw iyahang nakita nga wala gyud. Paglapas sa 5 ka adlaw, iyang nakita nga wala gyud mi bayad or wala gyud mi hatag, diha na dayon siya mo issue og notice of execution. So 5 ka adlaw gikan pag-file, mag-hearing. Unsa hearingon? Kung tinuod ba gyud nga wala mo bayad. Gikan ni adtong hearing, 5 ka adlaw iyang paabuton kung hingboluntaryo bag hatag. Kung wala gyud mo issue na siya notice of execution. Sa ato pa, ang notice of execution, i-issue ni kapitan, pulo kadlaw gikan pag-file sa motion. Now, ang matang nga sa salabutan nga ilahang i-execute, mao kining mga musunod. Pwede sa pagbayad og salapi. Salapi ang gisaad, pero wala muhatag, pwede na i-execute. O di ba ka, pag uli sa butang nga gikuha or kantidad, maskin yuta, pwede execute ni kapitan, pinaagi sa pagkuha sa yuta. Arita sa pagbayad og salapi. Pinanglitan ko ng hingsaad nga mobayad og salapi, dili gyud mobayad. Gikan sa pag-issue sa notice of execution, palabya lang sa ang 5 ka adlaw. 15 ka adlaw. Para sa unsa? Atong sutaon, human nakadawat og notice of execution, atong sutaon kung voluntaryo ba siya nga, mibayad. Og wala gyud, si punong barangay, muadto na sa balay, ni adto nga party nga gi-executan, munguha na siya og personal property, basta kay kanang personal property na ara sulod sa inyong barangay. Buti pasabot ba nga kung ikaw mao'y panilngan, aron di ka makuha ang mga butang, ang imong mga butang ibalhin nimo sa laing barangay, di na dayon ka masilan? No. Si kapitan walay kagahom nga mo execute sa property outside from his barangay, pero ang kapitan ni atong barangaya, pwede i-deputize ni kapitan nga mauna po'y mo execute. So, kay kadaganan. Kung magsubra ang butang, ang tag-iya mo'y magpili, bantay mo ha, ako nang gilecture tumiaging mga gabi, unsang mga butanga nga exempted sa execution. Kung makuha na ang butang, saon man imo na day ihatag dito sa maningilay? No. Kung butang ang imong nakuha, dili pwede mahatag dito. Iagi siya og public auction. So, ang buhaton ni kapitan, magpadala siya magtap-tap siya, magpatapot siya dito sa mga plaster nga lugar, tulo ka publiko nga lugar, og notice of sale. Kanang notice of sale, ipahibalo niya daan, og paglapas og 24 ka oras, pwede na dayon siya, maghimog auction sale, labi na og ang butang nga iyang nakuha, dali rang madaot sama sa utanon. Pero pinanglitan kung dili siya dali nga madaot, other personal property, pwede siya himuon ang auction sale, mga 5 ngadto sa 10 ka adlaw, gikan sa pagpahibalo. Pag naanay highest bidder, maoy mo bayad, siya mo kuha sa butang, ug ang kwarta o salapi nga iyang ibayad, maunanay ihatag ngadto sa naningilay. So, diha na human. Og pwede si kapitan mo issue og certificate of sale kung gikinahanglan, pinanglitan og motorcycle ang nakuha. Di man na matransfer ang rehistro kung wala iya mo'y certificate of sale. Si kapitan, pinaagi sa sekretary, mag-issue og certificate of sale. Ang rehistro sa imong motor, pwede na i-transfer sa LTO ngadto sa ngalan ni atong highest bidder.
Ang maningilay, pwede siya mo appeal kung siya ang mahimong highest bidder, adto niya ang motor. Now, pinanglitan kun ang kuhaon butang nga gikuha, gihulman, dili iuli. Kaguran, gihulman. Pero grabe na po na mag-abot kag barangay niya, kaguran day hinungdan. Dili lang na, bisa dalag dagko-dagko nga butang. Motor, wala giuli. Mo man kasagaran. Maskin real property, wala iuli. Kay gipuy-an, gamiton, dayon pagpapahawa na, dili mo hawa. Pwede gihapon siya i-execute ni Kapitan. Unsaon? Si punong barangay, mukuha sa butang. Yang kuhaon kun movable property, pero real property, lahi ang mahitabo. Ang naglingkod dito sa balay, nga gusto ni mong papawaon, kasagaran ni kanina nangabang og apartment, dili gid mawa. Si Kapitan mulusob dito, of course, pwede siya makadala siya og mga kapulisan, bisan military, pwede niya dadon, magpatabang siya, hulbuto niya ang naa dito sulod sa balay, ipagawas niya, dayon, unsaon. Ang katong gusto nga mupuli, katong nasabutan nga siya mo'y tag-iya nga mupuli dito, ipahiluna og butang. Human, dayon mangutana mo, daw bikaron, kung human na nahulbot, mubalik man to. Inyagwa na si Kapitan, balik man to. Diha na, pwede na mapiriso, katong gipapahawa, dayon gibutangan ng Kapitan, gi-install na ni Kapitan ang lawful nga possessor. Gi-install na ni Kapitan, unya, musulod na pagbalik tong ihang gipagawas, mapriso na. Maunay gingbutan sa balaod. Sa yun ni bulat doon sa barangay dili. Kaya ka ni Kapitan nga barugan kung unsa ang nasabutan sa iyahang atubangan para nako dili ni basta-basta. Nagkinahanglan ning political will para nga si Kapitan makahimo sa pag-execute sa nasabutan sa barangay. Pero dili na lang taana. Ang gusto na kong ipangutana karong gabi. Ikaw kaya ka nimong barugan kung unsang imong nasabdan. Sa 5 ka gabi nato nga mga litsura. Doon na tayo mga importante kay mga butang nga naghisgutan. Gikan sa balaang kasulatan, og nagduo ko nga ato ning nasabdan, ato kang kayang barugan. Gaingon ra ba ang Juan 8:32? Og kamo na hibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Sa diha nga nahibalo sa kamatuoran, kita na ang mahibalog unsay atong buhaton sa pagpatuman isip do naman tay kagawasan. Ang balaang kasulatan nga atong hisgutan. Kanunay nagpahibalo kanato sa pagbarug kung unsa man ang atuang gituan. Ang away sugod pa sa langit, nag-away ang yawa ug ang Ginoo didto pa sa langit. Maskin diri sa yuta, nagpadayon ng away. Ang dragon nakig-away gihapon sa kordero nga mao si Dionisos sumala sa atong gipanghisgutan ni atong miaging mga gabi. Ang babaeng bigaon, nakita po nato sa pinadayag 17, 16, maskin sa 19, ang babaeng bigaon nakigaway usab sa babaeng nga putli. Agani ang dragon nakig-anib sa mga hari o ang hari nakig-anib sa yawa og mikig-away usab batok ni Dionisos. Ang pangutana nako karong gabi, asa man ta mo barog? Ang Ginoo nag-imbitar kanato kung asa kita mo barog. Kini nga away gikan sa langit nagpadayon sa yuta. Og ang battleground dili na ang basketbolan, ang battleground dili na ang baksinganan, ang battleground naa sa atong kasing-kasing. Kung moingon ang Ginoo, buhata ka na anak. Moingon po ang yawa, ayaw na pagbuhata anak. Ikaw mo'y decide. Ikaw mo'y battleground. Ikaw po ang mo decide kung asa ang imong sundon. Giinbitar kita sa Ginoo nga mo hatag, mo pakita, mo padayag kung asa kita mo barog. Niining panahon na, wala ya mo'y middle ground. Niining final nga gubat, wala ya mo'y middle ground. Kikinahanglan nga ipakita nimo og asa kami pabor. Mo pabor bata sa Ginoo or mo pabor bata sa yawa. Sa gisulat sa pinadayag 12:17, nagkanayon ang balang kasulatan unya ang dragon na suko batok sa babae og niadto siya sa pagpagigubat batok sa tanan nga uban pang kaliwat sa babae. Di lang kay ang babae ang giatake sa yawa, sa dragon, kundili bisan ang kaliwat sa babae. Kinsa man ning kaliwat sa babae? Sa mga na nagbantay sa mga sugo sa Dios
o nagahupot sa pagpahimatuod, mahitungod kang Kristo. Kinsa man yung mga tawhana nga kauban sa babayi nga gustong atakihon sa dragon, mga taong nagbantay sa mga sugo sa Dios og nagpanghupot sa pagpahimatuod, mahitungod ni Ginoong Hesus, giatake kini sa dragon. Karon, kinahanglang mo deklara kita ug asa kita muhatag sa ato ang pagsalig og allegiance. Ang balaang kasulatan, nagapangutana ka nato karon unsaon nato pagpakita kung nasa kita mubarog. Sa Marcos 16:16, ang balaang kasulatan na ingon, ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Sa ato pa, ang mutuo og mudawat sa santos nga bautismo mo'y makadawat sa kaluwasan, samtang ang dili mutuo magpalingog-lingog og dili mohimog lakang pagahukman sa silot. Sa pinadayag 1, 5 ug 6, ang balaang kasulatan nagpahibalo ko nato karong gabi og maghimo kanato nga usa ka gingharian, mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug Amahan. Kaniya ihatag ang himaya ug pagahom hangtod sa kahangturan. Asa ihatag? Ihatag ngadto sa Ginoo ang himaya ug ang pagahom hangtod sa kahangturan. Pwede ka nato nang mahatag? Mga kapaglaom, kaya ka natong mubarog ug atong ihatag sa Dios ang himaya. Bautismo ang buot ipasabot sa atong pagbarog, sa pagdawat, sa pagkamaunungon o pagpanumpa ngadto ni Ginoong Hesus. Mao kini ang buot ipasabot sa usa ka ahwag sa pagbarog. Mao nga ang Mateo 28, 19 ug 20. Usa ka dakong komisyon nga gihatag sa Ginoo alang sa mga magbubuhat. Busa pang lakaw kamo og himuon ninyo nga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og ani ay saad sa Ginoo. Og tanawa, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa kahangturan. Amen, mga kapaglahom. Ang Ginoo nga nagasugo, naghatag og komisyon ngadto sa mga bubuhat, sa pagsangyaw sa mga balita, nagasugo sa pagbautismo kanila nga mutuo sa Ginoo. Ang Ginoo nagsaad nga iyang ubanan. Mga daghang mga magbubuhat, dili mahadlok bisan unsay mga dangatan, bisan unsa kalisod o mga kalisdanan nga magian, kay ang Dios nagasaad nga iyahang ubanan. Siya magauban sa mga tao nga iyang gisugo. Ang bautismo nga atong gisgutan, gimension kini sa New Testament, masubra sa 80 kahigayon. Og dunay mga bautismo nga akong gusto nga ipakita karon nga gabi. Sa atong pagtuon, ang mga paagi sa pagbautismo, naghimo kita pagdeklara sa atong pagkamaunungon diha sa Dios, nagpakita sa atong baruganan, o nagpakita kung asa kita mupabor. Daghan ang bautismo or bunyag nga ako ang nadunggan. Sa gamay pa ko, sa ako nang ikasulti, hangtod karon wala manggihapon ko mudako. Gamay man lang gihapon ko, pero katong gamay pa kong edad ba, nabunyagan biya pug ko. Kay na-adventista ko, nag-eskwela naman ko og masteral, Master in Public Administration. Wala pa ko nag-eskwela og abogasya. Nag-eskwela ko og masteral, diha ko na bautismuhan. Ako ang nagian, kaingon ako mamagpapa, nabunyagan daw ko. O gani hangtod karon, napaman ko'y baptismal certificate. Mga paagi nga ang bata, bunyagan. Ang ubang paagi, buuan og tubig ang ulo, or pisik-pisikan og tubig. Ang uban pod nga mga simbahan, magbautismo sila or magbunyag, pinagi sa pagbutang, pagdihog og lana. Napo ibang pamaagi, ang buti baka dula lang ni, nga dadon lang nila dito sa dapit, ilubong nila sa ice, bautismo na daw ni. Di ba ka dula-dula lang. Ang pangutana, pila dahi kapagi ang bautismo. Ang Episo 4:5, nagkanayon, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, o usa ka bautismo. Nabautismohan na ta sa una, nabunyagan na ta sa una. Ang pagkabautismo na to, ang pagpabunyag na to, para ba ni sa usa ka Ginoo o sa insakto nga pagtuo? Gakinahanglan lang og usa ka bautismo alang sa usa ka insakto nga pagtuo alang sa ato ang Ginoo. Ug unsa man nga klase ang bautismo, unsa ang paagi sa bautismo, di gyud ta maglibog.
Kay ang balaang kasulatan, nagpasabot na nato ni inidaan. Tungod tingali kay ang Ginoo nahibalo nga moabot unya ang panahon nga daghang klase sa bautismo, mao nga gisigurog sulat sa balaang kasulatan ang paagi sa bautismo og ang naghatag og ehemplo sa insakto og biblikal nga paagi sa bautismo walay lain si Ginoong Hesus. Tan-aw nato ang bautismo ring Hesus. Sa Marcos 1:9, og niadtong mga adlaw miabot si Hesus gikan sa Nazaret sa Galilea. Og siya gibautismuhan ni Juan sa suba sa Jordan. Diin gibautismuhan sa suba sa Jordan. Og si Juan usab, sumala sa Juan 3:23, og si Juan usab nagpangbautismo didto sa Inon, dool sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig, og ang mga tao nangadto og gibautismuhan sila. Asa nangadto? Muadto gid sila sa dapit diin dunay dahang tubig, kay ang ehemplo sa bautismo nga gipakita ni Hesus nagkinahanglan og daghang tubig mao nga didto sila sa suba sa Jordan. Jordan, ambot og unsaon yun pagbasa, basta kay niining suba nga dako didto si Hesus nagpabautismo. Tiwason ako ang Mateo 3 sa 16 ug sa 17. Og sa nabautismuhan na si Hesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. See? Sa ato pa, kay mihawas man, miubog yun sila dito sa tubig. Ug nganong miubog man sa tubig, ug igo rang mamubo. Nabay maligog dagat magdalag kabo, naabay maligog suba magdalag balde. Hingubog sila sa tubig, kay kaniunlod yun sa tubig. Ug sa diha, nga ning adto sila sa tubig. Ug tanawa, nabukas ang kalangitan, ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios, nga mikunsad, nga ingon sa salampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Usa ka tingog gikan sa langit nga ingon, kini mao kang anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Wow. Sa dihang nagpabautismo si Hesus, iyahang naeksperiensyahan ang tingog sa Dios nga Amahan nga nagasinggit og nagpasidungog kaniya, mao niya akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Isip Amahan nakasinati po ko, isip yutanon nga Amahan, nakasinati po ko og kalipay, sa diha nga naglantaw ko sa akong mga kabataan, nga midawat og santos nga bautismo, mas labaw na nga atong langit nun nga Amahan, malipay ko na iyong mga kanakan, mo tahan si ang kinabuhi, og mo apil ni ining usa ka santos nga bautismo. Og sa na-experience ni Hesus, ang daw kalapati, mikunsad nadto kaniya, mausab kini nga albala ang Espiritu nga mukunsad diha kanato nga ihatag diha kanato usa kini kagasa nga ihatag sa Dios nga Amahan nganhi sa mga tawo nga mudawat og santos nga bautismo. Buhat 10:38 ang Dios nagadihog ni Hesus nga nasaritnon uban sa balaang Espiritu ug ang gahom. Mausab kini nga balaang Espiritu nga gahom nga magdalagahom nga ihatag sa Ginoo kanato kung atong dawaton ang santos nga bautismo. Dadon sa munako didto sa World Council of Churches headquarter didto sa Geneva, Switzerland. Ngano nga dadon munako didto, wala nang pasabot nga ang Seventh-day Adventist Church, membro sa World Council of Churches. Nakabisita lang ang uban natong mga pangulo didto og gani ilang nakita og unsay naa sulod dinhi, ang ilang nakita kaning usa ka hulagway, no? Usa ka hulagway diha sulod sa opisina katong nagportray sa 4th century church in Africa, diin gihulagway si Hesus nga gibautismuhan ug ang tubig taman din sa dughan. Sa ato pa ang bautismo nga nagian ni Hesus, immersion, giunlod sa tubig si Hesus. Og sa Mateo 3:17, nag-ingon ang Amahan, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Kung ang hulagway ni Hesus giprinta, sa diha nga siya nagpabautismo og nakita ang tubig nga miabot sa iyahang abaga, dili nato makalimtan nga niini nga eksperyensya ni Hesus, iyaha usab nga eksperyensyahan nga ang iyang Amahan mideklara sa langit nga nag-ingon, akong anak nga pinalangga og kaniya may kalipay ako. Wala undangi taman lang ni Hesus ang ehemplo sa bautismo diha sa balaang kasulatan. Gani miabot pa sa panahon nga adunay importante kaing tao nga nagapabautismo usab og na-record kini sa balaang kasulatan.
Kinsa man ni? Usa ka eunuko. Sa diha nga ang eunuko, nagatuon siya o nagabasa siya og Biblia. Nakaabot nga siya basa ng ingon gawas kung ikaw magpakatawa pag-usab. Di ka makapanood sa gingharian sa langit. Mauni ang nakalibog ug maayo sa eunuko. Kay unsa man ni? Pareha sa uban nga mga tinunan, miingon sila Ginoo, tadtaron mako, din isulod kog balik sa tagawangkan sa kang inahan aron mataw ko pag-usab. Basin mauni ang nalibugan sa eunuko, nagkaabot silang Pilipi. Si Pilipi gigiyahan sa balaang espiritu og siya maoy misaysay sa eunuko. Sa pagsaysay ni Pilipi ngadto sa eunuko, giingnan niya nga ang buot ipasabot niya nang magpakatawo pag-usab, magpabautismo diha sa tubig. Og sa buhat 8:36 ngadto sa 39 atong basahon, og sa nagpadayon sila sa pagpanaw, nahiabot sila tubig. Giingnan man ang eunuko nga ang buot ipasabot ana, bautismo na diha sa tubig. Ang eunuko nga usa ka leader didto sa Ethiopia, Ethiopianon. Dito sa Ethiopia, usa kini siya kadako nga leader kay treasurer man kani nga eunuko. Miingon siya, ang eunuko miingon tanawa na itubig. Usa pa may nakakulang, unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. Tungod kay interesado siya sa kaluwasan. Tungod kay mituo siya nga ang bautismo usa kini kapaagi aron mahingpit ang atong kaluwasan. Wala maglangan ang usa ka eunuko. Miingon siya na may tubig. Unsa pa may makalangan? Og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuoban sa tibok mong kasing-kasing, pwede. Ang term gigamit, mahimo. Pero nga ato karon kay mo inumda, pwede. Unsay nahitabo, ug unya mitubag siya, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Pagkadungog yun ni Pilipi niini. Sa versikulo 38, og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha. Si Pilipi ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyahang gibautismuhan siya. Common ground si Jesus nagpabautismo sa tubig sa suba sa Jordan tungod kay dako ang tubig og dahang tubig dito. Ang eunuko nagpabautismo dito sa dapit, di na kaagi sila nga daghang tubig. Sa ato pa ang klase nga bautismo nga gisugo sa Ginoo o gitudlo sa Ginoo kanang gitawag og biblical way of baptism, indispensable ang tubig na kinahanglan og daghang tubig. So ang kamuturan sa bautismo, may tungod sa bautismo una, ang Ethiopianon midawat kang Kristo. Ang iyahang bautismo mao ang pagpakita sa iyang baruganan diha sa publiko. Ang Ethiopianon og si Pilipi miubog didto sa tubig og ang Ethiopianon giunlod ni Pilipi didto sa tubig. Mauni ang gipakita sa balaang kasulatan ang paagi sa pagbautismo. Ug wala gyud laing bautismo nga gipakita sa Biblia. Kanang pisik-pisik walay gipakita sa Biblia mahitungod sa pisik-pisik. Naa hinuoy dedication. Naay child dedication pero wala ko'y nakita o unsay paagi sa child dedication. Wala ko kay balog gipisik-pisikan ba og tubig panahon sa child dedication, pero og bautismo iunlod gyud sa tubig kay ang meaning manggod sa bautismo kanang baptizo nagpasabot kana siya nga iunlod. Kanang pisik-pisik gitawag na siya rantizo or sprinkling sa English. So ang baptism or bautismo iunlod sa tubig, immersion. Kung gusto kang magtina og sanina, dili malukop ang kulor, kundi nimo iunlod tanan sa tubig. Kung gusto kang nga mapuno ang imuhang tadyaw, imong iunlod sa tubig, di nimo iapil og unlod ang babaan, dili gina masudlan og tubig. Tanaw na to ang ancient churches. Nagpahibulo silang unsay paagi sa biblical nga baptism. Atong unahog tan-aw ni ining first century church sa Pilipi. Guba na ni siya nga church, pero sa ilang nakita ang foundation sa maong karaan nga simbahan, nakita nila nga dunay baptistry nga niining dapita, ilang gituan nga ang karaan nga mga Christians nagbautismo pinaagis pag-unlod sa tubig. Ang ubang mga simbahan, sama pinanglitan sa kindak ang simbahan, ang Katoliko nga simbahan, diin didto kugikan, unsay klase nga baptism, dinhi sa St. John of Lateran, second largest or biggest church sa Roma, kay ang pinakadako katumang St. Peter Cathedral.
og imong tan-awon didto sa sulod na ay baptistry, gimarkahan nilag baptistry in Rome, kay ang mga Katoliko kaniadto, ang bautismo nila iunlod gyapon sa tubig. Tanawa ang Leaning Tower of Pisa. Daghan kay ganahan mo lantaw nini tungod sa hilabihan kanindot, o di nimo maisip nganong gatakilid ni. Pero walay milantaw sa luyo ni ini, dunay usa ka building nga didto sa ilalom kun imong sudlon, naa didtoy baptistry, nagpasabot nga ang mga tao kaniadto magbautismo sila pinaagi sa pag-unlod sa tubig. Kaning kabado siya didto sa southeast Turkey, makita nimo didto ang usa ka dapit nga dunay mga langob, og kani nga langob ila kining gituan og ilang nahibaluan nga gipangtaguan ni sa mga Kristiyano kaniadto sa panahon nga sila ginagukod. Mitago sila sa langob og diri sa ilalom sa langob ilang nakita nga gahimo gihapon ang karaan nga mga Christian og baptistry didto sa sulod. Gani kung dunay makasulod didto, maghimo sila pagpahulagway, magpa-picture sila og mora og baptismo, pero wala na ni tubig sa pagkakaron, ila lang nakita nga naapay baptistry didto sa ilalom sa diningal dapit sa Turkey. Tanawa ang usa ka harianon nga tao. Diri sa Valdemar's Cathedral, makita nato sa Kiev, adunay picture nito diin si King Valdemar the Great, nagpabautismo siya, og ang bautismo nga iyang nasinatian, giunlod gihapon siya sa tubig. Sa ato pa, ang karaan nga klase nga bautismo, maskin pa sa ato ang simbahan nga Katoliko, iunlod gyud sa tubig ang paagi. Pero nahunong na kini hangtod ni adtong 1311 AD. Tungod kay ang Council of Ravenna mideklara nga instead nga iunlod sa tubig, himuon na lang ang pagpisik-pisik sa tubig to represent water. Nabasa na ko na sa encyclopedia. Nagtuon ko og ang rason ni ini gibutang dito sa encyclopedia. Gitugot na lang ang pagpisik-pisik og tubig labi na sa mga panahon nga walay dako nga tubig. Aron dili mabarda ang mga pamaagi sa pagampo, di na sila mangadtog tubigan, pisik-pisik na lang dayon sa tubig ang ilahang gitugot. Apan ang Biblia nagapahibalok ka nato nga ang bautismo kinahanglang iunlod gayud sa tubig. So ang meaning sa Bible baptism mao sa Roma 6:3-4, wala ba kamo nahibalo nga kitang tanan gibautismuhan man ngadto kang Kristo Hesus, gibautismuhan man ngadto sa iyahang kamatayon. So ang bautismo gibautismuhan ta ngadto kang Kristo Hesus og gibautismuhan kita ngadto sa iyang kamatayon. Sa ato pa, pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Oron nga aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan, kita usab nagagawi diha sa kabag-o sa atong kinabuhi. Namatay kita uban kang Kristo og nabanhaw kita uban kang Kristo, mao na ang kahulugan sa bautismo. Mao nga ilubong kita sa tubig, ug ang tubig mo ay atong tubigon nga lubnganan, og sa paghawas nato gikan sa tubig, nabanhaw kita kauban ni Kristo og kita na bag-o ang atong kinabuhi. So ang bautismo, mamatay ang daan natong makasasala. Ang atong kinabuhi nga makasasala, gilubong diha sa tubig. Dayon, gilubong ang atong sala sa tubigon nga lubnganan. O paghawas nato gikan sa tubig, milakaw na kita sa bag-ong kinabuhi. Wow! Di tingali ingon ani kaanyag ang bautismuhan ng babae niya hawas. Gawas tingali kung gwapa daan. Kay ang bautismuhan nga dili kay gwapa din paghawas, maingon ani ka gwapa, paminaw ko daghana kayong kada semana magpabautismo. Mauna man ni karon, naa may magbalik-balik og pabautismo. Pero igsuon, sultihan ko kamo. Ang bautismo dili mo katapusan sa Kristohanong kinabuhi. Unsa kini? Kini ang sinugdanan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Naa may uban gud nga may wala na, nabuang na, naundang na gyud na. Ako sa pagkapanahon nga nabautismohan ko, wala man ko ing nagbuang atong palahubog pa kaiko. Apan sa diha nga nabautismohan ko, daghan ang moingon nga nabuang naman imong anak dong, kay dudong man akong papa.
buang daw ang magpabautismo. Pero ang bautismo nga kung isigutan, mao ni ang bautismo nga naa sa balaang kasulatan. Nga diin, human kita na bautismuhan, ang Ginoo mao nay magagiya kanato sa atong ginabuhat sa matag adlaw nga kini nahimo nga nagdala kanato og bag-o nga kinabuhi. So, ang mga steps sa pagbautismo, maghinulsulta sa atong mga sala. Ikaduha, mutuo ta. O ikatulo, magatuon ta. Mauni siya ang requirement para nga kita makasinati og santos nga bautismo. Nagdako medyo ko nga Katoliko. O gusto kong magkigtuon sa wala pa ko na bautismo. Gusto kong magkigtuon. Naay mo ingon, ngano man ang bata nga bautisman wala man ay sala. Mo ingon pod ang kadagkuan sa among simbahan nga, sa manang Ginoo, nasad ana wala. Nagpabautismo man Ginoo. So bautismuhan po ang bata kay wasala. Ambot og nasabdan ba kaning pagkaistoryaha sa nagsulti nga ang Ginoo nagpabautismo siya, si Ginoong Hesus nagpabautismo aron sundo nato ang iyang pagkamatarong, dili sundo nato ang iyang pagka-Dios. Ang iyang pagka-Dios ipasuon naman hinuon sa bata. Si Ginoong Hesus ba sa diha nga gibautismuhan, gikugos ba siya aron bautismuhan? No. Miadto si Ginoong Hesus sa Jordan, miadto siya sa iyang igagaw nga si Juan Bautista, ay kay aron siya magpabautismo, bisan wala siya sala. Ihimplo nga atong sundon, nga bisan kita sa atong kinabuhi, nga mo yung tagwala tay sala, kay ang kamaturan makasasala mo kita, muduol kitag magpabautismo. Ang bata, unsaon pagduol? Unya mo ingon man nga, bautismuhan ang bata. Bautismuhan gani si Ginoong Hesus nga way sala, ambot lang og giunsa. Ang bautismo, kinahanglan maghinulsulta, nagtuon ta dayon, mudawat ta sa santos nga bautismo. Importante ba ang bautismo? Juan 3:5, og si Jesus mitubag sa pagkatinod mag-ingon ako kaninyo, gawas nga ang tao iganak pag-usab diha sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Mao na ang kamatuoran. So ang mutuog magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo, mahiagom kini sa silot, sumala sa Marcos 16:16. Sa dili pa kumulingkod, gusto na kong ihatag ang eksperyensya ni Peter. Kani si Peter, usa ka Polish nga neo-Nazi. Kaning Nazi, equivalent po ni sa ato ang mga kuratong or mga rebelde diri sa atua. Nagdako siya nga hilabihan kabugoy, naghatag og problema sa iyahang mga ginikanan. Hangtod nga iyang ginikanan, nakadungog nga kaning bataa, nagkasakit og dunay brain tumor. Pinalangga nga anak, gipa-hospitalan, gipatambalan, gipa-operahan. Karon human na operahan, mibalik naman pug tubo ang tumor og kani grabe na nga nahimo na nga kanser. So dili na madala og opera. Gasigi na laghigda og kaning inahan nakadungog sa mga musika og nakadungog og mga lecture ni Mark Finley, nagkolek siya og iyang gipapaminaw sa iyang anak. Ang bata nga nagdaot, nakapaminaw na, napugos nagpaminaw, di na magkahubog-hubog. Muna usahay nog natay anak nga magpabuyag-buyag, simba ko lang. Ambot, sakto ba ni pinulungan ng mitag simba ko, ang Ginoo may nagbuot ani. Makaingon biya nga mas may pag magdaot na lang hinoon, kay makapundo og balay. Kaysa maglaag-laag na nung sige nga di ta kay balong maun sa mapatyan maning unsa. Kaning bataan nagpundo na nigbalay. Sa diha nga nagpundo balay sige ni siyang magkapaminaw sa musika o sa mga lektura ni Mark Finley. Hangtod nga naglala ang sakit. Si Mark Finley nakabisita po dito. Hangtod nga miabot ang panahon nga kaning bataa magsige nagsuka. Ug unsa iyang kanon mo gawas yun, mo inom tubig mo gawas, naluya na kayo. Unsay giingon ang bata, miingon si siyang inahan, ma, gusto ko nga muari si Mark Finley. Gusto ko nga magpabautismo ni Mark Finley. Gitawagan dayon sa inahan si Mark Finley o si Mark Finley nakaabot dito. Pag-abot dito iyang nakita nga kani nga bata, kani si Peter. Ang anak, ang inahan, nagasapnay, ang doktor, nagatabang, gasigi, gapuhap kay sakit kayo ang ulo, mihanyo kini. Si Peter, ngadton Mark Finley, bautismuhi ko. Si Mark Finley, tungod kay, wala naman, luya naman kayo, miingon. Ayaw na lang paguna-una nga mag-adto pata sa tubig. Gani ang biblical po giingon ni Mark Finley. Gani ang tulisan nga nagadupad dito sa krus. Gisaaran man sa Ginoo kaluwasan. Wala naman to nagpabautismo. Ikaw kung unsay plano sa Ginoo para nimo, ayaw ka bala ka bisan di ka mabautisman. Ay miingon si Peter, bahalag mamatay ko, bautismo hilagi gyud ko. Busaway mahimo si Mark Finley. Gisugo niya nan, sige, sudli og tubig ang tab. Pagkapuno sa tab ilang gidayungan kauban sa doktor, giunlod niya si Peter dito sa tubig og paghuman
hingundang og suka si Peter og nakatulog. Miuli si Mark Pinley. Isa ka semana, pila ka semana, pila ka bulan nga milabay. Hangtod nga nakadawat og balita si Mark Pinley gikan aning pamilya. Namatay na si Peter. Pila ka bulan gikan anto namatay si Peter. Apan ang balita sa inahan nga gipahibalo ni Mark Pinley kauban sa sulat nga gisulat ni Peter ngadto ni Mark Pinley. Og ang sulat nga gisulat ni Peter ngadto ni Mark Pinley nagkanayon. Gusto na akong basahon karon nga gabi. There is no reason to wait. Move ahead. Follow Jesus. Be baptized. Ug mao niyang experience ni Peter sa iyang kinabuhi. It will be the happiest day of your life. Nasinatian di ay ni Peter ang hilabyan kamalipayon nga gutlo sa iyang kinabuhi sa diha nga siya nakabaton sa santos nga bautismo. Siya ka-survive siyang balatian. Wala magdugay ang iyang kinabuhi. Apan ang iyang nasinatian, mao kadto ang pinakamalipayon nga gutlo sa iyang kinabuhi. So ayaw na paghulat, ayaw na pagdugay. Barug og ipakita sa Ginoo diha sa publiko nga ikaw mudawat og santos nga bautismo kay dinhira nga paagi nga imong ipakita nga wa nimo gikaulaw ang Ginoo, kay imong gipakita sa publiko ang imong pagpabor ngadto sa Ginoo nga atong magbubuhat. Ang dako nga pangutana karong gabi, mutuo ba ka nga sagrado ang santos nga bautismo? Mutuo ba ka nga ikalipay sa Ginoo ang pagdawat sa santos nga bautismo? Mutuo ba ka sa paagi sa Biblia sa usa ka tinuod nga bautismo? Ikaw ug ang Dios mo ay pwede magsulti niini. Ikaw ug ang Dios mo ay maghusay niini. Ikaw ug ang Dios ang nahibalo kung unsay naisulod sa imong kasing-kasing. Wala mitanan masayod niini. Ikaw lang ang magkigsulti sa Ginoo. Gusto mo na akong ibitahon pinaagi sa pag-ampo. Diyos nga labing balaan. Tayo ikaw sa mong hinulaman nga kinabuhi. Nagahisgot kami mga butang, Ginoo, nga imong gimulutan diha sa balaang kasulatan. Apan sa among kasing-kasing, Ginoo, sikwahi ang amuang nasinatian. Gusto kami nga mudawat kanimo. Gusto kami nga musunod kanimo. Apan dili pud mi magpakaulaw sa publiko nga among ipakita ang butang nga wala namo masinati sa among kinabuhi. Pansalamat, Ginoo, nga naa ka. Sa ilalom sa among kiniladman, ikaw ang gusto namong pilion. Busa tagai kamig dugang kusog. Tagai kamig dugang pakigbisog. Tagai kami sa imong pagiya. Nga among mapakita sa publiko ang pagdawat kanimo. Hinaut o Diyos, nga imong makita sa among kasing-kasing, sa handom nga dili og dili kanamo pwede pakaulawan o wa kanamo ikaulaw sa publiko. Gusto namo nga ikaw among respetahan, labaw sa tanang katawhan aning kalibutana. Nagrespeto mi sa among mga ginikanan, nagrespeto mi sa among mga igsoon, nagrespeto mi sa among mga kabataan, nga sila ang magapugong kanamo sa mga lakang nga among paghaymon, apan mas labaw sa tanan, ikaw ang among girespetuan. Gusto namong ipakita kanimo diha sa publiko ang among pagrespeto kanimo. Tagai kami sa imong giya. Kay ang tanan mong isalig kanimo sa ngalaw sa gawon mo, Hesus. Amen.